Okay. Ako'y mangutana ng isa. Sige, Sige, si Bro Eugene na pod. Si Bro Eugene. Sige. Bro, Oh, na ako'y Biblia nga Holy Bible from the ancient Eastern text. Oh. George Lamsa translation. George Paborito. Lamsa rin na. Paboritong gamiton is mga ministro na 11. Sige. Ako basahon ang Roma 9:5 ha. And the fathers from among whom Christ appeared in the flesh, who is God over all. Ang pangutan na nasayop si San Pablo ani wala. sayop ng hubad, dili si Pablo ang nasayop. Brad, gigamit pa ni sa inyong mga ministro, Brad. Paborito ning gamiton kay naay buhat 2028 sa Church of Christ nga karon. Sayop na pong hubad ani naun. Tubag. Ay sapaw. Behave. May gamit ni Salamsa. Nigamit mi sa lamsa pero wala nagpasabot nga tibuok nga hubad ni lamsa insakto na mi gamit magani mi katoliko nga hubad pero wala nagpasabot nga tanang hubad tanan sa katoliko amo nang gidawat kadto rang insakto 2028 sa bunga Lamsa manggana. Anong makaingon man nga katoliko na. sa to ay sa tawa ka po Sa to bro. Wala. Sige. Akong pangutana kay akong pangutana magud niya kay kaning Lamsa translation si George Lamsa gigamit ginis mga ministro. Kay ingon nila na abrad o buhat bay 28. Iglesia ni Cristo Lamsa translation. Na may gibutang diri si Lamsa una Roma 9:5 and the fathers from among whom Christ appeared in the place who is God over all. Nasayop ba si San Pablo ani o wala? Ingon siya nasayop nun in translation na. Tubag ready. Tubag. Sige bro. Tubag bro. Diara ang tubag. Kami mga iglesia ni Cristo, bigamit ning nagkalain-laing hubad. Bigamit nagkalain-laing hubad. Pero wala na mo tuhuin nga kanang usa ka hubad. Perfect nga hubad na. Dili tanan nga nasa sulod at hubad. Sige. Kay gani. Kay Bro, gani. isa. Kay sa katubag. Kay Di ba? Ang ako alang ba nasayop ba si San Pablo ani wala. Munta mangutanag nasayop ba ning nga translation? tubag na kanako. Madili tanang hubad sulod sa insakto perfect. Migamit mi sa lamsa gawa 2028. Kay nga naa gani sa Pero dili na siya perfect bro nga hubad kanang lamsa. dili na tanan. Okay. So, Lain pangutana. Lain pangutana sa lain pangutana. Lamsa Japon, lamsa ha. Lamsa Japon. Ya ha. Titus paminaw chapter 3. Maminaw. Sige. Tubag man ko. Sige. Bro, patubag ko na to siya bro. Maminaw to siya tubag. Ay sa pagsaw. Kayo sa pagsaw. Sige bro. Sige bro, tubag bro. Relax sa ta kay may ganing na aning galay, dinahing sulod ko sa baba. Nabadsyat ni no. Yo, bad shot din ka. Bad shot yun. Sige. Ako yung mga tayo nagkapo. Saan? Ako, napagoy pangutana Lamsa gyapon, lamsa. Ya. Titus chapter 3 verse 13. Ningon si San Pablo namulong ha sa translation ni Lamsa. Looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ. Namakak si San Pablo ani wala? Wala yun na makak si Apostol Pablo.
Paminaw sa katubag. Kumana imo Game over na yun. Oh. Bye. Nabot. Oh. Paminaw sa tubag. O ni, nakanindot ba? Mutog ang tinuod na. Yun. Ako. Oo. Oh. Patubag sa ako kay Sige, tubag. Sige. Bro, Maminaw mi. Oh, silam sa appearing of the great God and Savior Jesus Christ. Kinsa man ang great God. 1:4 basaha salam sa gihapon. 1:4 kinsa sa dili nang kita mo'y magyaw-yaw. Atong basahon ha lam sa gihapon. Basahon na to. Lam sa gihapon. Meron atong yung makita ba? To Titus, a true son in common faith, grace and faith from God the Father and Lord Jesus our Savior. Dili kita mo explain si Apostol Pablo, the Father. Taon sa may katawa ka dito niya. Ilong ka So, laing pangutana. Laing pangutana. Dire gyapon ta sa gitawag og lamsa translation. Sa dihang nakakita, sa dihang nakakita si Thomas ni Kristo, katong nabanhaw na si Kristo ba niya, nagpakita man kay at that time absent man gusto Thomas. Karon ni present na siya. Pagkakita na niya, ana din si Thomas niya Thomas answered saying to him, si Kristo giyang kahinabi ha. Oh my Lord and my God. Namakag si Thomas ani wala. Wala sa pagtuo si Tomas. Wala din. Pero si Tomas wala sa pagtuo. Wala sa pananampalataya. Katawag yapon siya, katawanan. Wala si Tomas. Huwag naman. Pero si Tomas wala sa pananampalataya. Kaya pero ganyan siya dito. absent si Thomas na bro. Hindi, Pero pananampalataya. absent. Absent si Thomas bro, ana. Di giday maayo ni mag-absent. Sabi ni Gabo, wala na kapunto sila. Ay lagi pag-absent. Wala siya. Nagana katawa na. So, laing pangutana. Laing pangutana. Puno po. Dara. Di Sa ako sa okay naman ko i-debate ron taod-taod mo nang ako na lang nagisigikan. Kani bang the original Aramaic New Testament in plain English? Akong basahon na. Dili Sa Juan Kapitulo 8 versikulo 24. Si Kristo ningon. Otro ha? Si Kristo ningon ha. Versikulo. Versikulo. San Juan 8:24 aning translation ako nga the original Aramaic New Testament in plain English. Ang basahan na. 24. I said to you, nagaingon ako kaninyo, that you shall die in your sin. Mga matay kamo sa inyong mga sala. For unless, gawas lamang, you shall believe, nga muto kamo, that nga ako, I am the living God. Ako ang buhi nga Dios. Namakag si Kristo ni wala. Sayo ng hubara, living God, wala nang living. Wala nang living God. God. So 24. Sayo pire. Ano makakagap mo? Mo sa'yo. There is a two-way right version of the this. Therefore, I said to you that you shall die in your sin. For if you believe not that I am He. Agi po nagbinggan. Budol gihapon. Sundan ka sa Asa man gyud ay bro. Kesa kadali. Nigamit man siya og kuan, nigamit man siya og duay version. Sundan ta kas duay version. Sa duay version, Catholic Bible on Sinon. lagi nigamit mo kag duay, sundan ti kas duay version. Lang si Gapo. Ulihin di niya gusto mismutan ning 8:24 sa Juan. Tambak Layo man kay mong tubag. Bible. Ang akong tubag namakag maski sto ana ingog sayop nga translation. Utana di kung sakto ba ring translation nagwa. Wala living God. So, okay. Gigamit man nimo. Ase.
Parihan ni talibong. Ale. Nga po Ale, gigamit man nimo ang duay version. Gigamit nimo ang duay version. Na ako'y duay version Oh. nga Biblia. Oh, Basahon nako duay version ha. Okay, sige. Gapo. Nigamit sa duay version, so mugamit sa duay version. Kay kuan din kanang sa Habakuk kapitulo 3 bersikulo 18 nag-ingon. Old Testament ha, duay version. Asa? Dili 24. Atong tanaw. Kadali ba kay? Alagi ba, humana tagusay ana, wala nagkadimao. So ari la, digamit man ka og duay version, mugamit sa duay version. Sa Habakuk kapitulo 3 bersikulo 18. Ningon ang duay version nga imong gigamit. Paminaw sa Okay. Pero Pakman ka. Oh. Alagi. Gamit nimo nga 824. alagi ba, kadali lang ba? Kay Oo. bakit ka mura mo kag bakit. Sundan ta kanako sa duay version nga imong gigamit ha. Aniya Duay version kapitulo 3 bersikulo 18 sa Habakuk nag-ingon. Tanawa ha. Paminaw sa 824. Pag ambas 824. ay sa paminaw sa ba? Ang 824 na ako'y nabasa kay. Ya imong man gipaluapan og duay version, di akong gamiton ni duay version. Ningon no. Habakuk 3:18. Paminawa sa Sa duay version sa inyong hubad ang 824 walay libingga dawat ka o dili. dili. Mudawat ko di ana nga walay paminaw ha. Mudawat ko diha nga walay living God pero dili man na mao nga translation akong gigamit kani mang the plain Bible Aramaic. So dili ta mo gamit unta. Ang simple lang pangutanan nako na makag bas Kristo ana ang imong tubag kay nasayop man na nga translation. Wala mo ko mangutanag sayop ba ng translation na wala. Ayo, nigamit man ka aning gitawag na to og duay version. Akong sundan na imong duay version ha. Diya, atong basahon. Diya, minaw. Kasi nahumanan Habakuk kapitulo 3 bersikulo 18. Ningon man, but I will rejoice in the Lord. Ano sa ba? But I will rejoice. Ay, ano sa ba? Di ba naminaw? Duay version na. Bro. Oh, sige. But I will rejoice in the Lord and I will joy in God my Jesus. Nasayo ting suwat ni Habakuk o wala? Sayo pang hubad lagi ana. Sayo pang hubara. Oh, kadang koy mo tanan. Sige, pangutana kay bro Eugene. Pangutana sa bro. Bangutana. Okay. Noon si. Oh, ni ako na po yung mga tanan. O yun, baka po. Ay, isa tatawag. Hanap. Namuot lang ko ni mo ba? Bayan ko pag kayo mo. Oh. Ano yun ang dyan na? Bapa, mo lang yung ang microphone. Ako na po yung mga tana, ha? Unang pangutana. Gapo. Tinuod ba ang inyong Diyos Trinity? Nasabtan ninyo? Wala. Nasabtan kayo nya. Magsig mangutana ka ng Trinity na abas Biblia na Sige. Sige bro. Kaya nasabtan. Ay, kompleto ko ni Biblia si bro Eugene. Oh. Kaya naglito sa botubig sa Trinity. Kasi yun ang pa. Sakat ng inyong pare nga si Martin Giscat. Nga mingon siya, walay katolikong nakasabot bisag ko saan ng Trinity. Namakak ng pariya, ikaw mo yung nakasabot. Ayaw kong basahi anang mga Brad, ayaw kong basahi anang mga quotation sa pare nga gikas pahayag sa laing sikta. Halimbawa, katong niingon ang pare nga inyong librong kanang libro bitaw inyong gikotlo nga mag-explain pa ko. Ayaw kong patuohan lagi anang quotation sa mga pare nga gikan sa laing sikta. Nag-appeal sa libro anang pare. Kapara anang miingon mo ba nga the name Catholic Church did not came from Jesus. Motoo ka ani. Siyempre, what ana libro ha, makatuo kita nga mismo pare gingon pero nanay sumpay na. Una, there are two reasons why the Iglesia ni Cristo against the Roman Catholic Church. Na, mga rason na ninyo. Sama na ba? Kaya mo patuha na kay Kategori ka ako kung pangutana. Namakak ba Edward Martin Giscat o ikaw namakak? Okay. Brad, dili sa ko mo ingog ay sa paminaw ha. Di ka mo. Sa kadali lang Brad. Naon sa maning
Dili ko moingog na makak. Dili ko kaingog wala na makak. Unless and until nga mabasa na ko ang kinatibuk ang kopya, ana. Kasi, Okay, kamo ay insir ba? Ili kay mo putol-putol. sige. Dawaton ba nimo nga wala ka kabasa sa libro ni Martin Giscat? Dili Yes or no? tanang libros katoliko akong nabasa. Dili tanang libros katoliko na ako. Pero kanang imong giingon nga librong katoliko nga nag-ingon, ayaw ko patuoha ana unless and until nga makita nako ng original nga kopya ana. Sige. Nimo nga wala ka kabasa sa libro ni Martin Giscat? Yes or no? Wala lagi ko kabasa. Nagitubag naman di ka. Kaya nga naman, in the first place, dili tanang libro sa simbahan katoliko akong nabasa. Wala ka kabasa. Okay, ako may nakabasa sa libro ni Martin Giscat. Miingon si Martin Giscat nga, Trinity is a wonderful mystery. No one understand. The Muslim misteryo gani. Yes, Pope, the greatest Ah, diara. Mao di na, wala ni mo sugdag basa. Misteryo gani, nga naman, dili nato na matugkad sa ato yung kaugalingong gahom. Kaya nga naman, ang Santissima Trinidad, misteryo na. Sakto ang imong gibasa, misteryo. Naunsa, mao din, sakpa noong ka, awa. basa, wala pa pinahumaan. Misteryo di ay. Oh. Oh, di ay, misteryo, di ay. Trinity is a wonderful mystery. Unsa man ang Oh, misteryo? No mystery, oh. one understand. The most Mao gani, misteryo, wala na sa nakasabot kaya nga naman. Dili matungkad Ang sa ato ang kaugalingong dili- panabot. di ani- Oh, ang Ay, mystery. naons. ang premise ang premise nako gapo ako pang gibasa ay lagi pagsapaw sa Wala na nagpasabot bro nga wa may kasabot sa Trinity. Lawa man taon Tanda na nato. pangutana, mangutana man po niya. Si malaki pangutana. O ingon inyong libro lagi si Martin Giscat, wa gani ka kabasaw niya mo explain po ba? Nga way nakasabot. Ang pangutana karon Misteryo ni. man eh. O way lagi nakasabot misteryo, no one understand. Unya naman Pero Ano? Mo-explain ko ha. Kasabot. Mo-explain ko ha. Sakto man ang giingon sa pare. Paminawa, mo-explain ko ha. Paminawa. Mo day giputol nimo na day misteryo. Sakto man ang giingon sa pare. Paminawa sa ba? Sakto man ang giingon sa pare nga walay nakasabot yang ano man misteryo na siya. Dili na to na matugkad sa atong kaugalingong gahom. Iban gani kaning mga church father na to nga mga bagtik Wala nga mga na to. theologian sad. Uy nawala man. Unsa man Wala na sibat na si Latigo Mandam. si awas ilang translation lamsa. Ingon siya bro nga ang labsa dili daw na perpekto nga translation pero Gigamit man nila. kana dayang Roma Kabinuang. 16 sila man ang ginagamit Oh. subo Gigamit man nila. bugos kay po na ilang Ah, sa ato pa. Tanang Punit-punit Roma, rada niyang pili-pili rada ini di ay. Away si aw ni. Batang basurero. Giremove ko nila. Giremove ko no bro, giremove ko no. ay wala ka kag-remove Wala yung Balik nag-remove ka. mo, bro. Balik, Dragon. Patiwas sa bro Eugene. Yan. Magdahil na siya sa kwatong naginumin ko, magkatoliko daw siya, huwag na ko'y mahatag na kuhan. Kasikulo ko titulo. Nara. Wala, i-remove bago ninyo. Magka-remove nawala ra magkakalit Wala ka giremove kid. Ako na yung mangutana. Oo. Wala man ka giremove, no si. Giremove day ka, nga, wa man. wala kag-remove ako ang kuana ni admin Sakto si Martin Giscat ka po. Sakto si Martin Giscat nga wala nakasabot Yes, Katolik. ano mo explain ko. Sakto man na siya. Mo explain ko. Ako na nako yung punto. Lagi, sakto ang giingon sa pare nga bisan mga Katoliko di gina masabtan sa atong kaugalingon nga apa minaw sa ba? Pag ko mag-explain magsigig sa pose. Nakuha na lagi nako na imong punto. Uy. O ayaw sa Ya, ani ba? Kung ano yung pangutana. Sakto ba si Martin Giscat walay Katoliko nga nakasabot sa apil ka? Tubag. Tubag. Sakto wala nga naman. Rason tungod kay dili na nato matugkad sa atong kaugalingon lamang nga gahom. Misteryo gani. Oh ha. Kay nga naman dili ta pariho gahom ug pangutok sa Ginoo.
kita limited Oo. na itong kahibalo. Muna, kung bisan tag mo ingon ta nga, ang ato manggudani is, gamay ra kayo nga ato ang nasabtan og tinuod sa gahom sa Ginoo. Kay dili man ta Ginoo. Di man ta labaw niya. Sakto ang giingon sa libro nga wala nakasabot. Nga naman, ang Trinidad, misteryo na. Kay bisan pa, Sunod tong Oy. Sunod tong pabago na man, igir kay kamungutanan, unsi man. Wala nakasabot apil ka. Oh, sunod tong tanong mo lang ka kanina na nakasabot ka, tanong ka nako, nga mingo naman po karon no way nakasabot. Okay, ani ba? Nakasabot ta sa paminaw, Brad. Nakasabot man ta sa ginagmay ana nga tipik. Pero ang kinatibukan jud ana, ang misteryoso ana, di na to na matugkad. Bisan ikaw gali mismo, galibog anang Trinity og naaba na sa Biblia wala. Wari ka mo to. Now, the question is, ang pangutana, unsa may nasabtan namo anang Trinidad? Tulo ka persona sa usa ka Dios. Pero dapat na magsukit-sukit pa ka ana kung asa na nigikan ning Dios, Brad, kinsay gahimo, kaning espiritu, Brad, kinsay gahimo. Asa na nigikas Kristo. Dili na nato matugkad nga naman. Bisan pag unsa ka kabagtik nga scientist, di ka katugkad sa gahom sa Ginoo kung kinsay gahimo anang Ginoo. Muinding ra gid ta Dios Ginoo. Dari sa nawa na. Sige. Okay, sunod pangutana, kayo ko nang utana gahimo sa Ginoo, ning tipas na ka. Nga walay usa nakasabot. Kunya ingon ka, nakasabot ka ginagmay. Oh. Oh, tinuod Ang pasabot ana ba nga kinatibukan? ha? Kunya ikaw, ingon ka na kay nasabtan ginagmay. Ha? Abari ninyo, tutugon nito, santo ninyo, wala kasabot. Kunya ikaw ginagmay, mas labaw ka daw Sa sa inyo. ninyo wala nagkasabot. Ay, sa inyo kasabot. Katawa no? Di. Katawa, basta po ko talaga Di, kita. nakasabot, Brad. Nakasabot ka ng Trinidad, Brad, wala. Wala ka ni mo kasabot. Apil ka sa kasabot, di ay. Apil ka sa kasabot, ani. Wala ninyo nasabi kung papa. Kunya ako tumatay ninyo kasabot. Ikaw di ay. Mas magaling sa kasi inyong... Ani. Unsa man yun, Brad? Kaning Trinidad, para nimo, Brad. Nas Biblia ni wala. Ha? Yara, atong basahon, inyong libro. Oo. Yapon. Hindi. Sige, Biblia ba? Biblia. Kaya sa inyo. Biblia, Brad, wala ba daw ning Trinity, Brad? O na? Di ay. Inyong libro ito. Tuganon. Dili, ayaw ko gamitin ang among Dili, libro. sa Biblia, Para ko mga Biblia. tanag. Sa Biblia ba? Nabay Trinity sa Biblia? Wala. Wala kaya itong patuganon. Ang itong libro, kung naaba na Trinity sa Biblia. Wa mag May lang, inyong libro mo yung mutugot. Kanang Trinity ba naaba na sa Biblia? No? Ay, naman. Di ba? Akong pangutana, base sa Biblia, nabagi Trinity. Yes or no, Raman? Di kami bata libro ninyo, gaingon, ma. Yes or no? Inyong libro, ang Trinity, wala sa Biblia. Oh, muna yung giingon sa Kasi inyong wala. libro. O sa may gingon sa mong libro di ay? Oh, Trinity. Oh, ito basahin ha? Basahin ba? Ay, unsa man na, cellphone man na imong gamit, di man na libro din. Agay, wala. Klaro ka sa antiparaw. Ked, klaro kay sa mirror, Ked. Matay, binuang. Mura kan si Dingban ba? Si Dingban. Si Diaz. Nabulatog. Ayaw. Tanawa, si Dino Diaz, nabulabog yung naong. Wala na siya ga-live-live ron. Nga naman. Mo nito yung Facebook account. Katong nagaana, bitong gahubog, gabrip. Binuang to. Mo dito sa Dino, dai, mo to sa Dino, bro. Oh. Mo dito. Ay, naklaro kay side mirror, Ked. Sa side mirror, naklaro side mirror, okay. Wala ni side mirror ni. Klaro sa dito. Tawahan. Kanay bintahan niya kung side mirror, Ked. Kay gikag Shopee man ni, Ked. Mahal-mahal ni, gig China, oh. Atong gamitag side mirror, be. Ang libro bro.
Libro Simpson. Oo. Lagi pangkuha na ni bro ni umandam ning kuan ning mga quotation sa libro sa Katoliko ba. Mga Yang quotation i-save sa na- Facebook kasi ang Okay, cellphone. Google. Cellphone niya. Nakita man sa mirror. Bati Japon. Eh, ano na yung problema? Si Dino Diaz Tigpas. Wala po ka rin Dino Diaz bro. Wala. Pagtanaw na ko, agoy. Mao din niyang picture. Wala man siya live. Naging sa sod-sod sa live ni Butlay. No. Ano pa siya sa kuwato ka daw siya sa abroad, nasa abroad. Ikaw bro, kita kayo Mao di usa ka dako kayong rason nganong magmas siya katong magtago-tago kay madok siguro siya mabas ba kay nasa mga murag yadag wa itong Facebook nga di na niya ma-open katong gabriel pra siya ba nga murag gamatso dancer ba nga ana din ang isa pod gahubo nga kadang murag lain jud bastos yung tanawon mo dai siguro to. Ilang paminawon. Boy, Hindi na nila paminawon. Oh, sige bro. Oh. sige. Oo. Bro, magkaiba mo mena bro. Pero apong pangitaon lang sa librohan na. Para mas total mo. Nasa side mirror oh, guys kan no. Oh, search for the truth. Search for the Search for truth. the truth. Search for the truth bro. Na libro. Di ko alam, pre. Search for the truth. Oh, Sige, pakita ko ng libro nimo, Search for the Truth. Kita daw. Kita daw. pakita na ko. Libro oh. Yan ako. Yan lang. Dili mo na. Abi, ang title lang. Title. Ang title. Inyo lang. Title ba? Ang title sa libro. Title. Ay, yung kuha Search for the Truth. Ayan na, ang cover. Ang cover. Ito na nan. Oh. Gaber. Ang gaber pa. Ang cover. Yan na ba? Ito, mingon ka nga. Nay, Biblia o search. Ana, makita ba ni cover, ana? Pero, yan, waman. Saan ni? Ikaw ang gaber. Ano, wey? Cover. Ano, gaber. Ano ba? Usa man ang gipatli? Pakita daw sa wala may cover. Dili man, wala may search for the truth. Adi man na. Biblia mo na. Alayan man, baka may drawing, baka ang drawing, baka kabaw. Grabe, sa kinipatya. Baka may libro daw guys, baka ay nabinuang ni trabahoan eh. Ito ang trabaho. Dili na. Tana no. Pagkita na bro. Pagkita, ang gaber. Basta ka page. Cover lang, cover. Kanang nakasulat na ba? Search for the truth. Kana ba ng cover lang. Sige na, gano'n ma-search na to. Oo. Sugihan, kaya pumalit sa mga. Sige na, ipakita. Kaya pasig mapareha na itong dibasa na itpan ba sa 1-8 Padel Darwin. Sige na yung putol-putol. Sige na, ipagawa bro. Hindi sila putol-putol. Pero dili sila kapakita sa libro. Kaya hindi na nila sa sigapon. Nagpakita kag libro, imong gipakli ganina mga picture sa baka kabaw na Sa mga Kuan Na maligya. to kaning Explain siya. kuan to kaning libro sa bata to nang nagtuon ba grade 6, grade 5. Oo. Baka to karnero. Tanawa. Baka karnero. Yan ang tayo. Search for the truth. Oo. Ipakita lang bro. Ipakita ba? Ipakita. Ipakita lang Pakita cover ko ko na. ana bro. Cover ba na Plaster ba? Plaster. Inyo anak. Pungit ninyo. Sabay ko. Ay mo. Magulat ang tubagan. Aji buot. Kung ato bitaw ni pakita, ko kabasaan na giputol na tanaw. Sige bro, na ako ipakita nimo bro. Libro gini ninyo, pasugo ninyo bro. Ako tanaw niya. Sige. Kana. Sige. Ipatanaw na ko ni ipahusay na ko ni sayahan. Nara nara. Yeah. Kani nga statement to.
Ang title sa ilang pasugo, wala naman ni God's Message, February 2010, Volume 62, number 2. Tara, oh. Sige. Ang basahon ni dire kid sa who does recognize the only true God? Kinsa ra ba ang gi-recognize nga mao lamang ang tinuod nga Dios? Nya dire gibutang oh, number 1 yun nga sentence oh. Christ, si Kristo, not only dili lamang kay gigama siyang tinuod nga Dios nga naila, sakto ni na sayo. Dila na po. Sa ilan? Nailad na. O sa ilan? Nailad na. Ilan na mo? Sa minuning? Naila din na. Yung mga pasugo. No, saan man eh? Oh, akong binisayo na. Christ not only has made the only true God nun. Si Kristo wala lamang kay gihimo nga usa sa naila nga tinuod nga Dios. O saan eh? Ako, di man nakikita ko. Ikaw kayo, Idulit pag yan, idulit, oh, dara, oh. Christ not only as, klaro nimo wala. Oh. Pabuta-buta. Unsa man ang pabuta-buta? Ako bitaw, ako kang ipakita nila libro. Ipakita. Mga baka man to, kabaw, kanding yung picture kani, klaro kayo, kay pasugo dyan o. Akong idolit sa kamera. Sige, akong idolit ha. Idolit ako sa kamera ha. Diara, akong ipakita ni sa kamera. Okay. Dalawa ha. Kani paminaw. Tanawa sa who does recognize the only true God? Basa. Christ not only has made the only true God nun. Awa ha. Si Kristo dili lamang kay nahimong naila nga tinuod nga Dios. Sakto ni nasayop. Gapo, Hindi yung rod. din yung encyclopedia ba? Imo ninyo. Naabot na mga encyclopedia, matapataka-taka, pasugo ra kong gipangutana, binuang. Kaya di man kamuto ba? Ganina rin na. Dini sa inyong Catholic Encyclopedia, page 49, giingon din sapagkat hindi natin matatagpuan saan man sa matandang tipan. Kahit anong malinaw pa na indikasyon. Diba, nasayop ba ning inyong Sa ito. pasugo wala? Dili po kamuto ba mo? Kung saan ning ako, nangutana ko sa yung pasugo niya. Dili po kamuto. Kumala sa encyclopedia. Pahusay ka, ang Biblia, nasayop, matod nimo, nasayop ng mga translation, bisag lamsa. Karon sa inyong pasugo na lang ko, unsa man nasayop ninyong pasugo, wala? Kiningin nyo sa inyong encyclopedia. Encyclopedia. Tinuod ba niyo bakak nga ang Trinidad dili lagan sa matandang tipan? Unsa? Unsa daw bro? Bungol lagi, bungol lagi. Dili ba, ang kani ba kung gipangutanay pahusay na ko ni mo kay ikaw may katungod mo sa ni kay inyo man ni pasugo, do ako li pahusay unsa ka tinuod ni. Inyo aning libro. Kunya kung ako ipakita ni ringon ka nga pa dili nap kayo Sabay pabuta. title ng libro na. Say title ng libro na. Kita gani ang title sa libro gani. Libro. Ini gusto ni mo libro hapon. Sige nagpakita niyo bay title, binuang na. Dili mo ipakita. Title. Yana bro. Yana ang title bro, yana. Di daw. Say title na. When God becomes man. When God becomes man daw. Klaro na kayo. Klaro, title pa lang daan. Ang Diyos na imong tao, awa na. Sulbad ang krisis, Happy Mart, Wanluna, Tabunok, Mandawi. itong tao. Ang English niya, Jesus becomes God. Gusto mo kayo mong tao? Oo ba? Dali na Tinood doon na siya. Wala na sa Biblia, Brad. sa SDA, kay bingon siya nga, dili ko ng Domingo ang adlaw nito paulay Sabado sa mga Kristiyano. Di na Naabot na magag Sabado. Mura mag-ani Sabadista, guys. Gatong si Kristo Diyos, di ambak kung Sabat, binuang, interbawa ni. Ay, kusaya na imong ano, hoy. Kusaya ninyong pasugo.
Usayan niyong pasugo nagingon no si Kristo wala lamang nga nailang tinuod nga Dios. Unsa ni? Oh, sige. Sige, dala. Basahon ni katisismo. O sige, sa inyo Katisismo naman ni noon. Katisismo. Ganina. Sa may paragraph Catholic na, o, sa Encyclopedia. Karon katisismo na sad. Very good. Sa paragraph pa na, katisismo. Sisi. Katekism ko niyo. Oh. Nakakuha ang Bisaya alam mo ba, Sir Alvin? Mayo. Ito ni Enrique Dimon na aral katoliko nga dili daw ko bigapo. Di daw ni mo dawaton bro Eugene. Ay, Nya dawaton. kuan. Ikaw basahon. Di ba? Ang ako lang ba ipahusay sa nako ni naunsa na minuoning. Sana naman gagapo. Ipahusay na ako ni sulod sa inyong pasugo si Kristo wala lamang nga nailang at tinuod nga Dios. Kay sumpay siya usab ang pinaka-importante nga nagtudlo o greatest commandment. Wa gini giputulo. Hindi niyo. Aral Katoliko page 11. Gisulat sa pare. So may gingon ato ning basahon. Page 14. Ang Diyos ay dalisay na espiritu. Siya ay may lubos na kaalaman at sariling kaluban. Ngunit, wala siyang katawan. Niya ilang Diyos na matay. Niya ilang Ay Brad, ayaw sa nagisgot aning paminaw sa ayaw sa gisgutin ng Dios na matay kay that is another version of story. Ang atong giprove diri si Kristo Dios. Lahi naman na istorya ang namatay bang Dios ug wala. Mabuhatlo kang mabuking. Dili ka Dios si mabuking. Sa ato ba din namatag si San Pablo. Sundan ako na imong giingon nga si ang Dios namatay. Namatag ni San Pablo anis Biblia that God died for all of us. Ay binuang nimo. laman at walang buto. Unya, walay lawas. Ay, husaya na lang ning inyong pasugo kay ganina ra kong gahuwat daw. Sige. Dili sa kanahan mo ningaw sa ilang libro kay ngano sakit man mabulgar man Sa sakit. Tiga po. Sa sakit. Tiga po mamutput. Wala mabulgar. Wapay side mirror nimo, di jud kay masakpan. Bintaha ra gid na side mirror. Siya kangin wala pakinggan side mirror no. Ang Sa yun inyong pakinggan. walang lawas. Kundi dalisay na espiritu pero wala ang Diyos. Hindi naman yung tao. Galang si Kapol. Ito sa mirror. Ay bro, muaw sa ko bro kay murag hapit na las 8 na po ko'y debate sa punto por punto. Tiwaso na mo tong kakuan. Sige, sibat. Daga na Sige kayo. bro. Sige, sunod na po. Salamat kayo sir. Sunod na po ta bro. Oo. Mandam. Salamat kayo sa imong pagsulod din ha. Uy, naaro ko may proposal, debate ani. Ginaot brother nga ito dato musulo. Naminaw ko kay ganito. Pero nabulabog ka no. Unya abi niya katrasan ako sir. Yung may angkon siya. Wala kasabahan kasi mo ministro, giingnan nimo sayop ning niyang lamsa transmission. Atay ka diha. Nakabot ko no siya. Tin na lang mo bro. Schedule na to bro. Tingol niya nga. Wala jud kan. Siya na ako no gamay lang. Gamay lang yang nasabtan. Agila ang mga pare niya kasabot. Sige. Kay ni si Gapo ni Juan Martin. Sige, debate ta be. Debate ta about divinity of Christ. Oh. Sige. Ama. Ribilers na po sulod. Dahil hindi makakaminaw. Sulod sa Ribilers. Dari Sulod sa Bills. Diri mangita taglaing page nga nay moderator. Oh. Sam ni. Ribilers. Punto bro, schedule na bro. Oh, di ba dito kay Russia TV? Oh, may moderator. Oh. Ano maklaro na to? Naman po yung moderator dito. Dili ko English. Inyo haman to. Hindi. Joke lagi. Bahay lang kag. Di mo ta. Oy. Wala mo tayo gikadlog.
kan nilang mangita tag ka ng dili bitaw pabor sa imuha di pod pabor na ako nga Facebook page kana ba? Or kay lahi man ang moderator, dili man iglesia. O gusto kay Ay. Muslim. Ayaw ang- panguwat parehatong sa badista si panguwat dili lagi sa badista ang moderator kay Charles Ugad pagabot ito hinga sa ako bisag sa badista ko los ninyo. Moderator. Dili man iglesia. Ay, Kumanan ba kita? saman unsa man ganahan kag true church o divinity of Christ unsa may gusto nimo? Kay moro mo gini murag bikil kay ninyo divinity of Christ naman gyud. Sulod sa Rebelers. Asa may mayo? Taga diri naman yung ka. May mayo atong paano natong sit up makari kas di Live na lang mo. Ah. Asa, Di face to face yun ba? Ayan. Atong August to kag atong imo Di. official kabota. Atong Ah? yung kapunan. Atong imo official. layo kay nang dipulog Brad. Ha? Layo kay nang dipulog. Ay, nga. Layo kay nang dipulog. Ha? Tingnan bro, abi na. Ano kay kana sunod na po magsabot ta tana kay na apita lasot so. Oo. wala din na may lamog inyong live. Live na ninyo, basta na ninyo pagharpara kayo. Nangumagar pa David. Di maminaw man, okay lang live, kita pa noon. Ani na lang para walay bias ingon ani na lang. Mag-hire kog moderator nga dili katoliko den di ana ta sa imong Facebook. Pag live diha manulod me, suman. Brada Mayo, ato hinog opisyal. Ikaw may mo ato ba? Dili gyapon sa day mo ang gusto di ay. Facebook, di ba nga ito mahiling ng imo ang dokumento kay Maro ra ba kayo mo? Manggilon ra ba ninyo ng mga pasipos? Ikaw ang maro kay nagpakita kag libro karon wa pay title nya nasakpan pa sa mirror. Alam maro juga kayo nga ipahid mo sa katoliko. Naunsan mino. Anak, ito kasubo na. Binuang. Ya kami pa mo og maro. Wala pa. Saraway. Oh. May gani kay gasuot kag sa mirror ug wa pa nasakpa. Di gyud masakpan nimo kamaro. Thesis mo, white title na. Akak naman ka, white title. Ay. Gipaninglan ka na kotong libro nga imong gikon. No binaryo man na, dili man na katisismo. Baka may binuang. Ito na ako bala ni mo. Sige bro, sige kay mo out ako bro kay murag hapit na lasot so bro. Salamat kayo. Sige. It's